Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Niadto gid si Wilma dihang gipaybaw ni Aling nga gihuwat ni Vic ang mga bata sa pagtuo nga ipalayo kini niya. Iatubang niya si Vic o giprangkan nga magatubang gid sila sa hukmanan kung ipalayo ang ilang mga anak ni Vic. Sa kabalaka nga mudako ang kagubot nilang magtiayon, gipaybaw sa yaya ang maguwang nga si Lindon. Way maayong buot si Lindon nga miatubang kang Vic. Ay salamat, nabuhi nag mga bata. Nakauli na gyud taday. Tara sila nagkuyog magtulo. Si Lindon, Glina og pagumangko ni Sir Chito. Ang pagumangko ni Chito. Ma, ingon si Jennifer ba? Unya ra manguli. Bisitahan una nato si Tito Chito. Kuhaon man siya ron sa ilang sakyanan. Adto una ta ni Tito Chito maha. Aron malipay si Tito ba nga? Bisitahon na to siya. O tita, mao ba nag-iingon yang call? Malipay siyag maduaw mo. Sige na, ma. Loy pa sa tito. Kimingaw na sab ko niya, ma. Mautay nga wa na siya mo anihi sa school. Nabangga man na iyang car. Unya de Wilma. Mangulit lang tahuman na tog visit ni Tito, ma. Niya naman driver. Sino Idong? Naidang! Diarame! Tana mo, tita! Lindon! Lina! Dali na, ma. Ato lang taday. Gusto man ang mga bata. Kamulag dito na ma. Uy, tao ang bahay. Kuyog lang gud, ma. Mo-visit lang ta ni Tito, tanan na. Sige na lamang, day. Aron madali. Naidang! Naname! Tana, tita! Tana mo, yaya! Lindon! Lina! Yay! Malipay yun rin si Uncle! Klaro yun. Nag-iayo nag-brainwash ang mga bata. Limpyo ang iyang pagkatao para sa mga bata. Ug ako ang nahimungilad. Makita mo roon yung primaos ko ni mo, Wilma. Makita mo ra. Hello? Babe? Babe, hangain ka. Mga nagtatingali ko. O siya? Kapila na ba sakit ang akong tiyan? Kinahanglan nga mo atatas doktor. Nagtuo ko nga maunagit ni. Sige. Paingon ako niya. Si mama mo, ayaw pa biya? Wa pa maabot. Nangumpra pa man. Mga please, dali na lang. Lagi. Kalma lang una, ha? Mga 15 minutes, maabot ako. Dali taon, babe, please. Lagi. Kalma lang una, please. Room number 251 kuno, tita. Sweet room. Sunod mo na ako, ha? Kay paano tayo ka sa iyang room? Ni Tito? Tinitay ka dyan? Gisultihan man ko ni Yaya Marta. Siya may nagbantay ni Uncle. Tapos sa unahan, Dali mo. Dahil tanawag mga bata, Nagdali kayo pagsunod ni Jennifer. Gusto sabi silang mo bisita ni Sir Chito. Di man pinunta ko gusto mo pakita pa niya nang. Ay, niya na ta. Huwag naasa na mga bata. Doon ako magani, taglaing tao nga wala makatabang na to. Kang Sir Chito pa kaya nga nakatabang ni mo. Nang-ali. Ayaw na lang. Pag huna-huna ang dain, day, ha? Niya na ta. To arang tulo ay. Nagdali ba ya? To nagyad, gikamay ta. Dali na, day. Dali na, day. Dali na. Huwag ko makasabot sa kong gibate. Huwag ko makasabot. Wilma, dali na. Ang nurse tingali ron ng Milta. So dila palihog. Uncle! Jensen! Uncle! Lindon! Glena! Salamat kaniya mo.
Si mama ninyo, Lindon, Glina. Tita! Sud na, tita! Yaya Aling, dali mo! Sir! Kumusta? Dali, tita! Yaya, dool mo ni Uncle. No, tanawa dagan kag saman. Okay na ko, Jennifer. Pwede na gani ko mugawas. Kay di ko ganahang magdugay din hiyo. Laay kayo. Nalipay lang ko karon kay niya mo. Ni si tita ni mo. Ubog na ka nga nag-drive dito. Ayaw na pag-inom, oy. Dili na to mausab, Lindon. Putlan ay Montiel dito. Aha? Dili, oy. Dili. Mugawas na gani ko kung mutugot lang ang doktor. O sabay na lang ko magpakayo. Gusto na kong mupauli. Ay, dali kong mamatay kung magpabilin ko din sa ospital. Nalipay ko nga ni Aron mo. Kaingon kong ugma pa mo manhi. Yun na, gikan din mo sa school? Oh, Uncle. Dito man si tita sa school. Mao nga gipaanin na lang ako sila. Ugma man untak to akong giingon nila kay Saturday. Happy ka na, Uncle? Oh, Jennifer. Kalit kong nalagsik. Nga ni agad mo. Uncle, wala pa ba mi lunch? Kay gikan pa ba mi school? Gutom na mi. Mo ba? Wa mo magsulti. Nang Mirta, kuha ipagkaon sila. Naidang ang pagkaon sa ref. Gusto ko, ginit ng Uncle. Bugnawan na nasa fridge. Sa gawas lang may mga Uncle. Niya si Lyndon, si Glena, kami lang, naman driver. Sa restaurant lang ni Uncle. Sige, iya. Dadli lang din si tita ninyo, Wilma, ha? Iguyog lang sad si Yaya Aling ninyo. Dili na, Chito. Adto lang sad mi sa mga bata og sinang Aling. Uway tao ang bahay. Mihapit lang mi dinhi tungod sa mga bata. Tungod ni Jennifer. Tita, ayaw na magpauli. Dili naman ta mo ani ugma. Kay niya naman ta. Please, tita. Bitaw ma, ani una ta. Gutom na ko, maoy. Mag-lunch na ta na, Jennifer. Bueno, magpa-deliver na ta og pagkaon. O di ba ka, sugo na nato si Idong. Nang Mirta, si Idong mo'y papalita og pagkaon. May restaurant man diha sa duol. Papalita siya og pagkaon. Kids, sultihin ninyo si Nang Mirta ninyo og unsay gusto ninyo nga pagkaon, okay? Og Nang, apilisad sa akong paborito nga pagkaon ng kay moapil kong kaon. Si Uncle, mura lang og way samad. Nagkatawa na. Nagsulti na mo sa phone. Nagsige lang og aray. Kisakit ko na iyang samad. Nalipay lang ko nga bibisita sila nako, Jen. Way kabutangan sa gibati ko kalipay. Will, nagpakahilumgod ka. Gigutom na gitingali ka, no? Ako ba? Mangayo lang magkukape. Gusto ko muhigop og init kape. Magutaw ko ha. Apili ko palihog nang. Sige, day. Manihon na lag imo diha nang. Oo, oy. Anad ko ina. Abi ni mo, Will. Murag, nawa ang tanang gibati kong sakit sa akong lawas. Nga di agit ka. Gitumanan ko lang ang mga bata. Kundi patungod nila, di ko manhi. Mayo pa din mga anak ni mo. Kay may bati pa na ako. Mihilak si Jennifer na may hangit na ako. Mau ba? Tarungan ang imong kinabuhi, Chito. Ayaw ako sa muka, please. Wilma, ikaw ang nakaingon sa pagsigi na akong kahupog. Ayaw kong ingnan ni ini sa dakong kasayunan. Imong kagustuhan kung unsa may nahatag mo na ako, Chito. Wa ko kato pangayo ka. Kung mao ka na'y buot mong ipasabot. Adto na, mi. Papawawin ko pang mga bata. Unya na. Lyndon, Glena, adto na ta. Nang Aling ta na. Mauli na mo, tita. O, iha. Unya na lang unta, tita. Kay dili naman ta mo ani ugma. Tuwa man di ay na ko dito, day.
Muruglo, inabog panahon ganina, nagadag-om. Basin og mulan. Mga bas, ito gihahay na ako. Mangulit na lang mo inda, Juniper. Balik lang may ugma, Jennifer, ha? Wa may klase. Unsa ko yan, no? Okay. Sige na lang. Uncle, kuyog na lang ko nila. Ihatod na ko sila. Sige, Jen. Sige. Basta mo balik mo ugma, ha? Kay tingali og mo check out sa ko ugma sa hapon. Magigsulti ko sa kong doktor. Sa bahay na lang ko magpakaayo. Sige na mo, London. Glena, nang aling. Chito, ato na lang mi. London, Glena, panangkita mo ni tito ninyo. Ato na Ano, mi, mi, tito. tito? Kung adtuon mi ni Jennifer sa amo ba, mobalik mi visit nimo tito ha. Oh, sige ha, Lindon. Kuha alam mi sa amo, Jennifer, ha? Ugma. Okay. Basta, promise. Kuhaon ta mo ugma sa inyo, ha, Tita Wilma. Ato na lang mi, Uncle. Get well soon, Uncle. Dali na mo, London. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!